Guys, good morning yung tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, ma-STL man o national. Today is, my vlog is, congrats sa 848 Rumble today. So, mo na akong ginaingon ninyo nga kung everyday mo mukuha mo sa akuang sit A, sit B o sa special. Karang 80 po, 848, gibutang na nako sa special all draw. So, kahapon giblog na nako sa naasa sa sit E sa May 8. Gibutan ako siya dito. So, karon mga guys is May, wala na din, nasa muagi akong kuanda. May 10, 2020. So, arita sa atong mga previous result. So, 2 p.m., 5 p.m., 9 p.m. Ang result sa 2 p.m. is 719. Kini mga guys, pizza city, naani dito sa akong sit B. Ang sit E nga ang 719. Ako na siyang gi-vlog sa niya. Daw man akong gingon ninyo nga susihan ninyo akong vlog ang mga previous kay nadi ang manggawas usay maliit pud lagi 897. So dayon 884. Kining 884 ako ana 848 sa special draw Rumble. So, ang code sa ang code sa 719 is 540. Tapos 540 ang code sa 897 is 305. Usay ang akong code sa mugawas bay pud ni usahay. Tapos code sa 884 is 331. So, mao na itong mga previews mga guys ha. Yeah. Mao na itong mga previews. May itong previews. So, arin na sa ta sa sit E. Sa sit E na to. Arin na sa ta sa sit E. Laban lang ta. Kung di ta makatarget, bahalag dili target. Basta rumble. Rambulito lagi ako giingon yo permi mag-rumble jud perminti para dili lugit target rumble. Arita sa sit naunsa naman din naman pumuagi eh. Wala niagi ako ang bagong kon ilisan sa nako arita sa sit E. So ang sit E na to mao ni ang atong sit E. Sit E ha. 5 10. Tapos 816. Tapos 160. Tapos 286. So mao na atong set A. So akong giingon ninyo kining akong gipang vlog panalitan karon pizza G's, no. So karon nga pizza G's ang Louis previous inyo na ikono pero ninggawas naman sa ang 8448. So pwede sa inyo bisitahon ang akong gi-vlog nga 7 ug katong number 6 May 6 May 7. Pwede niyo bisitahon magkuha lang mo bisag usa ka number dito inyo target ba or dito mo sa ko special draw. So ari sa ta sa sit B. Sit B ta ha.
So akong buhok makita man. So, mao na ang sit B mga guys, ha? Sit B. Pero may gid rumble, ha? Rumble. Rumble jud, pero may rumble. Mao na siya. Screenshot niyo, screenshot niya. Guys, ang kunyog nga. Like, sad ayaw sa tawag kali. Ay, tagalumti ninyong pobre paghatag og likes taon. Ay, maluoy taon mo. Unyari na punta sa sit C. Sit C. Basin niya, mubugata diri sa sit C. Mao na ang sit C ha mga guys. Karamihan biya mo kuan sa ko sit C, sit E, o special old draw. Ikuan ninyo. Screenshot. So, ari na punta sa ato ang special old draw. Remember mga guys, ang 814 today ni gawas sa ako ang special old draw. Kung special old draw. So, ang special old draw is 811 o 911. Rumble ha, rumble. Rumble ang target. Rumble target. Screenshot niya, screenshot mga guys. Tagay sa kong mga likes diha mga guys. Tus lukas na nga to ang kuhan diha. Kamot ba? Pabuntisa sa na inyo akong kamot diha. Nyari na punta sa atong mintin. Sa mintin na to. Usay mo gawas po niya akong mintin po usahay. Pero abtan po mga pila kadlaw, tulo kadlaw, upat kadlaw. So, atas tong mintin. Muna tong mintin ha. Mintin 3 days. 3 days jud na. Mao ni giingon nga mintinan yung 3 days lang. Mao ni giingon. So, screenshot. So, May 9, 2020. Always rumble jud ha mga guys. Always target rumble. Congrats sa pagka-May 8. May 8 is 798. Okay? Ang akong numero ni gawas. Ano akong gingon nyo nga magkuha mo sa akong mga previous. Congrats sa May 9. 848 dito sa akong special all draw. Mao na akong giingon ninyo nga magkuha mo sa ako ang ipang-vlog. Timani ninyo akong ipang-vlog, halimbawa mo vlog kong 11, ang 10 inyo dyan na, ang May 10 panalitan. May 11 ko nag-vlog, ang May 10 na ako or May 9 inyo na review. At ito ba mo ko sa kong special draw o di sa sit C. Kay, naadiha ang gawasay. Kay kana kong number good usay, o dili ko mabugha, o dili mo boom. Karong adlaw, ugma mo boom na siya ang mga previous nako. Kay kaniya kong number, sultian ta mo, dili jud niingon nga, kuan nga number kay,
naabi gid ko'y taga kuan sa number dili sa pamakat. Dili man ko perminting makaundas pat pero makarambol jud siya o mugawas jud siya sa STL. Og congrats sa akong mga gipanagaan sa akong lucky number og birth coding. Kadadlaw ng lucky number na jud ay mo daog. Mutix yun na sila sa akong messenger nga, Mami, salamat nakadaog kog 10 or 5 piso, 5 pesos. Mami, tagay kog Gcash, kay tagaan taga Barto. Ayo, muana ta ko, ayaw na day, uy. Gikalipay na kog dako nga ni daog ka. Og, moro ni ako. Ano, moro gini ako ang ikalipay ra bitaw na ako nga mo daog mo. Bisan ginagmay, basta kanunay sa akong lucky number. Pero pasalamat lang ko sa inyong pagsuporta sa akong channel. Bisan nakadungog mo sa uban. Kay ba ko uban diri sa akong mga viewers, nakadungog ni siya uban nga dunay tawo nga buhagba na ko mo tapak mo kuan ako mo apak, pero ang uban ni Bia, ang uban sa napaman ang akong mga solid followers. Pero dako gusto ko pasalamat sa akong mga solid followers nga bisan nakadungog sila istorya pero naaragyapon sa kabaw ko ang uban dili na sila mo comments mag-live ko kay mauwaw sa na sila unya nahibaw ko nga nay naniid sa akong live permente nga di sad siguro sila mga gustong mahibawan sa ilahang gikahadlukan kay baw ko doon na sila gikahadlukan pero okay naman para nako bisag di sila mo comment kanang dili mo comment sa akong live i-add ko yun sa Facebook Aluna Tagoy Tampus sa Messenger pwede dito mo nako mo PM sa pamintin or lucky number. Okay ra kay ko, ay ko'y problema. Ug mga guys, daghang salamat. Dako na kong pasalamat. Bisan ang akong viewers karon sa mo views ako 100, 200, okay ra. Daghan kayong salamat sa inyong tabang diri kanako. Gikan sa akong puso. Ug remind nako mga guys, ako nakadungog kog istorya nga moingon ang usa ka tawo. Ngano pa man kuno i-post pa nako ang ngano pa man kuno mga ikong video nga i-post na ko sa akong YouTube nga kumutabang ko kay ingon siya kumutabang istabang daw ngano kinahanglan pa man kuno ko mga video uso okay mutubag-tubagon ako unsa may purpose sa akong pagtabang ang akong pagtabang gikan sa akong puso o sa akong content kay kabalo mo sa una sa wala pa ko nag content aning number aning sortes sa tinuod lang yun kining pag-vlogger nako ang content jud nako ani ang pagtabang nako sa mga tao nga bilang ako ay naa sa abroad gusto ko lang ko mo share mao nang nag-channel ko sa wala pa ni ang sortes ang ako yung content o pagtabang kaysa wala pa jud ko nag YouTube sa Facebook pa ko sa FB page nigtabang na jud ko sa mga tawo pandemic time. Mao nang time nga nag FB page ko. Ang akong FB page pobre ako sama ninyo didto ko nag live didto ko nagparapos didto ko naghatag og tabang. Pero wala ko nag YouTube pero tungod sa akong mga viewers nga nagiingon ako nga Mami Madam Aluna pagbuhat og YouTube ni anak ko dili mo ko kabalo. Ni anak ko di ko kabalo mo buhat og channel. So, gitabangan ko nila ni Catherine, ni Mitch, sa akong mga viewers sa FB page nga, anaon pag YouTube anaon pag kuan, pagbuhat og channel, pagbuhat og email, kanang mautong nadali ko monetize. Pero, ang ako yung mga ipang-upload sa akong una yung channel, kining una na ko nga, mga content, pagtabang sa tao, nangay yung kong video, kay maubin akong content. So, karon nga nag-live ko aning mga sortis siyempre mga YouTube ko o video para sa akong channel i-upload kay maumanay akong content jud dili kay buhatan tawag issue sa tao ako nagilom-hilom ra jud ko kung gusto pa kog samok kung gusto pa kog gulo kung gusto pa kog mga problema pwede na ko ibulgar, pwede na ko istorya unsa yung gibuhat nako pero dili lang jud ko naghilom-hilom ra ko sa ako sa mga nahitabo. Pero wala ra na deal na ko dili jud na big deal nako. Pero sa bagay siya kay balo ko nasakitan siya sa sitwasyon nga nganong ning biya ko niya nganong himbitaw ko sa among
pagka-amiga. Kay tungod, nimbiya lang ko. Walay reason, nimbiya lang ko. Dunay reason, pero dili ko ganan i-istorya ang reason. Mas maayo man good, mga guys. Mas maayo man good nga mo quiet ra ko istorya. Mo quiet ra ko, mas maayo mo quiet kay para walay gulo, walay chichiburitsi kay kung once ang tao mo bitaw og istorya, kabalo na biya kanay mga viewers na di ta kabalog na ay viewers nga mutaho dito mo marites. Pero wala joy kumo sa maghilom ra ka. Walay pay samok, mas okay pang maghilom. Pero okay lang bisag iya kung gidaot sa mga tao. Dawato na ko tanan Ginoo ray magpaigo. Dawato na ko tanan nasayod ang Ginoo ngano. So, mauna pero dili ko mabigdila ng istorya, pero ang ako man lang wala lang tay daotay kay dili. Wala bisan ko nanaot niya. Sa tinuod lang yun. Kunya sa tinuod lang yun ha, sa tinuod lang yun. Dili ko kabaw mga pakog tao jud. Kay ako usa ko ka anak nga pobre kaliwat. Usa ko nidako ko sa pobreng kuyamot na pamilya. Mo na ako kabalo jud ko mo balyo mo hunahuna og unsay pobre. Kay gikan baya, kay pobre baya sad ko hantud karon pobre man jud ko. Di mo mo ang ko na dato ko eh. Kay pobre jud ko di biya ko ka kwarta gyud og dili ko mukugol kog sa CR, dili ko mo batig mga bata. So mga guys, dili na nako dako na akong video ha. Ug salamat kay ninyo sa akong pagpaminaw ninyo sa akong ceremony. So sorry kay mga guys nga na istorya ko nga ana, pero mas may magud mapagawasad nako akong gibati kay para kay sa idibdib nako mamatay pa lang ko sa pagdibdib, di ba? So salamat ninyo. O good luck niyo tanan. Salamat, bye.